Bangus mga badi, adobo tag bangus. Para tayo sudan sa panyapon. Dan sa panyapon, apil na ang balon na ko ani ugma. Lagyan natin ng uwen. Ayan. Tuyo. Suka. Asin. Bitsin. Saka lagyan natin ng tubig para may sabaw. Ganyan ang pag-adobo mga badi. Tungtong na natin to. Badi, kung malapit na maluto ang bangus na adobo. Malapit na mga badi. Kumulo na. Pa natin ulit mga badi. At mga badi, luto na ang bangus.